Gipadayon ni Senator Bongo ang nahimong tradisyon ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte matag adlaw na tawhan ini. Kini mo ang pagbisita sa mga batang adunay cancer sa Southern Philippines Medical Center kon SPMC adlaw nga Biyernes. Una miadto sa Global Filipino Solidarity Activity nga gipahigayon dinhi sa Davao City. Bisan pa man nga wala ang kanhing pangulo sa nasod, alang siyang adlaw nga tawhan, padayon ang panawagan ni Senator Go nga iampo nga mahatagan si FPRRD ug maayong panglawas ingon man nga makabalik na kini dinhi sa nasod. Birthday niya but pagdasal natin siya. Pakiusap ko sa mga Pilipino, mga kababayan nating Pilipino. Dasal tayo para sa kanya, sa kanyang kalusugan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, Tam Music and News Authority.